Hello guys! Welcome to my channel. Tonyang, just Tonyang. Kay, lisod ka pungalan, taas ka pungalan, bye. So, kanara, pero murag taas sa hapon. And please follow, like, and share my posts, my videos. Thank you! Ito. Yan, ibati ra ko. Kaaniyan. Ibati ra ko kaaniyan kay manalaag ni. Dayon, sa among paglaag, ikuyot ako. Charot. Kana ako kauban. And si girl, nagpaganda ka. Nagpaganda ka si girl. Oh. So, mangita mi og kuan. Kana indot nga laagan. Kasi asara. Subay-subay rami sa krasada. Pero gabalon rami. Dayon. Isa pa. Gabalon para makatipid. O gabalon mi para makatipid kay among kwarta, biliklon, krisis kayo. Pero wala na. Ganun lang maglakaw-lakaw, magdaaglaan. Kaya wala ta nila inuan. Laing nga lugar. Sige, may pundo dito sa kwarto o. Ano yung kwarto o? Ano yung kwarto nga? Diyan kayo. Diyan kayo ng kwarto. Wow naman! Wow! Wow! Sabado, Domingo, dili rami sinipon. And karon, kuyog tagla guys! And tala na, kay hapon na. And barag kaulanon ra ba jud. Kuyog ra dya punta. Alat ka. Chart. Balon, balon. Few moments later. So, hello guys, we're finally here. Naabot na jud me. So, hindot kayong view. Hindot kayong view. I love you. So, nice. Chada siya, di siya nindot. Chada siya of view. Nawa. Layo ra kayo sa buwang among gisugdan nga entrance. By the way, ang entrance diri guys kay 5 pesos ra. 5. Tag 5 ra. Wow naman! Wow! Wow! So, dami diri sa Villanilla. White Rock. Dayon. Layo ra kay ni sa amuang gisudlan. Nara diri dapit. Dayon. Ilabang mi sa dagat para makapunta mi diri sa White Rock. Kita mi mga White Rock kay butang pud mo sa double purpose ning lagay, butang na mo sa aquarium. Amo sa ning amunit mi diri mga tag sa kasakong. Mas kasakong bato. Oh, diba? Ha? Oh. So, gadalamig sa ako. Ay, no, joke. Rabitaw. Joke, di mi manalaoy. For eyes only. Isa pa. Kung ipalantaw ninyo ang dagat, guys. Dutut kayo siya, promise.
among lugar. So mag-picnic mi guys. Tara. Magluto mi og isda. Magluto mi isda. Mo tag pulaig din mga dahon. Sorry. Para magsiga na. Oh, naidaghang pulaig oh. Mura man putag dili tagabukin mo na minuan. Oh, kare oh, daghan. Tadi cek lighter. Wow. Pataas na ng imong uling. Imong nga pa kog dahon be. Kulaig. Oh, lukay. Nabot diri. Gikan ni sa mong bukid. Lukay. Okay. So, Girl Scout ni guys. Girl Scout. Kita mo dia. Gasugba siya. Patag isda. Pinahog dili may makapabaga kay hangin. And wala ni pulaig. So, hindi buhat. Bato akong pulaig. Tulur ka buong. I love you. Hindi pagsugba na. Wow naman! Wow! Wow! Nanibaga na ba na? Ay, nako ikatabang ni mo, anak. Miss. Gansa ka, Miss? Baila, ila din ako na, guys. Akong manghod. Say hi to the camera, manghod. Uy, hi, put. Namra siya, siya nalipaging na akong manghod. Ay, unsa day ngalan? Unsa day kanako? Ay, yaya day. So, siya gaingon na, yaya nako siya. Oh, tarong na yaya. Nalagpot ang isda, kla. Ha? Fresh goat. Siya naka-fresh anak ba? Oo. Unsa day tika? Mayra dyan yung natayaya, no? Kanang kwartahan ta ba? Maka-afford tag yaya, unsa ba, sugba. Uy, daganag asin, muratag. Alright. Tulo ka buok na ka, I love you. Itong pahanginan para hangin din eh, guys, oh. Patalang ayan na, tulurag ito na sila. Kira na. Ayan, tulo ka buok kay may kaayo. May kaning lighter kay mabilin ba? Mahal na ba ning lighter? So, muna mong kusina, guys, ha? Muna mong kusina. Among kusina, akong cook. Akong cook, oh. Ayos ako sala. Pero, ayos ako sala, guys. So, magtabi-tabi ta. Muna mong balon. Gabalon ni liempo. Nga liempo. So, yun. Pampatulak. Okay. Rice gamay. Ay, na po may saucer. Okay. Para dili siya kuan. Apo may baso, kutsara. So, mga ano dahil may diri no? Balaan pa di ay. Nangaon ba ito sa balay? Ay.
Balaan pa di ay. Okay, mapa-music po ta. Ha? Mapa-music ta. Lagi ikaw kauban ako, yaya. Yaya. Sabi na akong yaya, uy. Pa-music ta, yabe. Paangat ta. Wow. Siba talaga pagkuan girls ta. Paghiwa tao, panakot para sa itong sawsawan. Sawsawan. Okay. Lugay na dyan ko ganang guys na mahitambo ni ba ka na maglalaag din ka ng kanil bitang duwa. Di ko sa masi daray. Nagkaroon na dyan ni. Nakalutrapod no? Malugot ka ba? Manalaag ta? Dayon, ano na yun eh. Nakauna-una rami nga. Manalaag ko mo eh. Dayon, manalaag na dayon. Napangay dayon siya o goan. Kanang, kusili din. Napangay dayon siya. Kaya akong yaya, napangay din akong yaya o goan. Kanang, malingkuran, kaning sapin. Ang sa pa. Napangay siya o mga kutsara, tinidor. Namatag sausawan, no? Namikay na yung sausawan, no? Wala tayo kalamansi. Yan, namikay nga na sipuan na natin. Sino na, man, sabon kalamansi na nga. Sao na mag-o, baligay des merkado ka na, ay, kalamansi, kang kawa na. No? Hindi putos-putos na nila. Nga, kanang baligay di ang kalamansi, guys, kaya samo ako na, libos among bukid. Palito na dito, guan, kanang tagjis na gatos. Ayon. Sila po yung usaka. Pero mutabang lagi ako na mama usaka dito. Tagjis na gatos. Para di mapindot. Loy, mahubog ko ani ron. Charot. Pilay kayo nun. Okay. Kini pong kuhaan dahon. Hindi ko na kayo. As in, naglalis pagali mi nga kuan galalis mi nga maari dirig manhuyod kay mato to among business ba gamay nga business pero makabuhi naman po nabuhi na pud mi sa among business nga gamay ra gyud siya promise dayon galalis mi kay dili lagi ko mulaag kay dili ko maadto dito sa among business kay kapoy ko. Dayon. Kaya magdula ko siya email. O niya kay kuan man. Ako siya giingnan nga. Tala, mga ito nalaman ta. Dayon, nangaliko dito ah. Manaliko may niana ako nga. Manalaag ta dito sa white truck. Tinira siya. Sige, dito ta. Kaya siya kay di siya ganahan magdula kong email. Kaya magchapwera siya. Nangasap na kong yaya, oy. Kena lang ko ani. Dayon, anak ko akuan, mga rin dire. Dayon. Ko dito na punta magtabay tambay ra ta. Anya, ano siya nga? Dili lang ni maniud to. So sana makurasaho ka kaon, paniud to pa ba dala naman ni paningapon. Oh, girls ta, kadala ni kutsilyo. Pinagplanan din talaga. Pero, dali ra di siyang plano. Pero katong mga ni Agi pa jud nga ni Agi. Kay, datano jud ni ato. Sobrang plano, grabing plano nga mga rin diri. Ay kanang maglagra ba kanang kamerang duwa. Kanindot dito oh. Kanang mulaag ba may kamerang duwa. Strani kabahit kinabuhi, charot. Wow naman! Wow! Wow! Kinabuhi. Kaburyong kay dito sa balay, manggod. Sige, naghigda, ML. Lalis, kay kuan. Di na masugo, kay sige ka ML. Dayon. Ako po di ay to. Pero, dili man jud kayo.
So karon naami dire. Unsa tawag aning laaga? Para relax unsa ba? Pero kay Brett na akong yaya. Unsa tawag aniya? Uy. Unsa tawag aning laaga? Lagi na rin maglagot pa kay lingin akong pero puyag-puyag. Pinaghirapan ko to. Tungod sa kalagot ba? Makapanalaag mi so maghubog-hubog pud mi di ah. Mura ko buang istorya aning cellphone. Lara, ako ra i-share ninyo. Basin di ay. Basin di ma-discover. Ma-discover may mutang artista. Sus, unsa na dagay sa madugang tadias TV ba lantawon ko ninyo. Kibatiag na hiw. Chata di ay. May tilawan ako ning sinugba ning Nigutom jud ko. Promise. Wow, luto na. Luto na. Tito nga gagmay. Wow. Yummy. Ano dari ka taas. Dari ka skuan. Second floor. Kaka second floor. Mapa akong gidala to akong stanza. Kaning bag. Okay. Kuan. Kita tang bulog. Okay, mga una ta. Let's go. Naon sa mi guys. So, mga una ta. Ngayon to guys. Mga unta. So, namin nilungag semanang. Gadali-dali kog sandok. Salamat, Nang salamat sa imuhang kanon nagidagani mong lungag yan ang puntag. Yeah, magdala po ako tong imong inununan, maikog pug ko. Ganina lang. Thank you. Sponsor rice. Sige na mga nata. Okay, excited ko mainom sa Red Horse. Wow, dyan ko pag-ayo. Sunod na akong vlog. Ay, kung namin mga pangutana, comment down below kung namin mga pangutana. Kay, basin dahil matubag na to. Bisag, unsara, personal, physical, emotional. Bisag, unsara ka ng mga pang-artistang pangutana. Balad di siya na og artista. Bisag, dili tanaw og artista pa. Pero kanang mga pang-artistang pangutana kung kanos amin mo palit og sakyanan. Pero mukhaon na dito ko. Harap siya. Kung, unsa ba? Ambisyosa kaysa. Sige, baka- ragod. Bisag, unsa ragod? Pangutana ra mo. Dahil talaban natin yung isda. Namin mo na yung magkaon tapos dagat. Achieve. Wala mi ni cottage guys kay. Mahal ang Hindi cottage. ka afford. Dire rami. Bayong barong-barong rami. Panampit bud. Ano naman ko mga unta o among isda. Among isda. Among isda maragwal. Sa is lagi. Fresh from the sea. So, kuan ko, kasi ang tingala mo wala ko. Tuohon jud kong pagkatawo. Kuan ra ka nang magkaon ko magkinamot, magtuo ay magwala Diba? Kung magkinamot ko wala. Magkutsara ko tuo. Diba no, pang dato no? Tuyahi. Pang dato no? Wala ganun siya cottage. Kaya di may ka-afford. Nalibog ko sa kong kadato. Wala sili. Wala. Siya pa ako pre sili. Ay, katulang green. Usa pa lang green. Usa pa lang green. My God. Napisa. Usa pa ra good. Wala ko daw. Wala ko sila ko. Nice kay dere. Promise. Nindot kay dere. Kaya dala yung mga
Tinobre style kay. Like cottage. Binako ba dato ta? Pobre ta oy. Ha? Kita ka afford cottage. Oh. Dire ra gani mi ka 5 ra entrance. Di pa ta gani mi mo entrance niya kay maikog na pud ta. Ay, magmukbang challenge po to sa? Sa? Sa itong imukbang. Ano? Comment ko mo guys kung sa inyong ganahan nga ipamukbang namo. Ayun na mga halang kaipod. Ano lang? Sa kung sara? Seafoods. Kana. Tagahan tamog klo. Ang po yung ganahan. Tagahan tamog klo. Klo. Seafood. Sige. Ko ato sa gud alay. Aha. Taklo binang usa. Gare? Among gilubong para mabugnaw. Oh, may tubig ni Jack. Now what's this one? Nabot ako dali sa gawas. Wow naman! Wow! Wow! Basig ako ra po nalamian. Ako may kakaon. Bot mo? Ako may kakaon. Para na ako, lami na siya. Gabels. Istura po? Istura po. Gutom ko guys. Naman kayo pagkasugba kay asgad. Katong ko ang sorry, date ni. Date ni. Ano naman? Sige tawagan ni. Walas kalaay. Pawalas kalagot dai ni. Walas kalaay. Ah, cooking cottage. Kaya sila mga. Kaya sila mga. Tourist. Ay, mga laking dulo din. Pamparelax yun yung dagat, no? Ta? Tut na? 6.5 hours later. So, before mi mo uli, mag-picture-picture sa mi, kaya na lang. Ha? Hindi mo din na. Last, but. So, ako da. Uli lang mi. Kamay na lang ang mong shot. And, pwede ka kulo. Picture-picture sa mi mo uli.
Yaya na ako, Yaya Dab. Miss, sino ba? Personal ko, ano niya? PA. PA na ako, oh. Hilot ako. Personal army. PC mabuga, personal collection. Tama ka katong brand ng personal collection. Colgate, mga toothpaste. Pinabog na ko. Kaya ka botilya. Guys, murot amo ko sa botilya. We're good to go. Wala na. Kaya motor kami, magbiyahe kami. Dahil na din, muratag ka ng Bisaya ang kataba ka na makainom kang violet man tanong. Pero ka ng katsiliaong tumumula ragod. No? Ka-unfair ba kayo? Sa butangan pa ni mo daghang lipstick ni imuhang nawong. Lipstick pa. Ka mga papula bitaw. Mga papula-pulas nawong. Wala dyan ako nga talent. And I wanna say thank you for my hair and makeup. Sa akong kilay. Sa ako ng PC, personal collection. Sa akong lipstick na gibitas. Nanghiwit mo dyan, oh. Nanghiwit mo dyan, oh. Nanghiwit mo dyan, lipstick, oh. Napapon ako dyan, eh. Kiki in red. Dayon. Isa pa akong i-thank you. Thank you sa drive. Sama sa pag-drive safely. Dayon. Isa pa. PA. Salamat sa entrancing ko. Isa pa. So far, wala dyan may gasabot. Nga manalaag karong adlaw. Kaya pa gani ko niya gani ng buntag ka. Kulang ra jud kay pag matanaw gani ng buntag, ingon jud ko niya nga kulang na kay ni sa barag Domingo ihigda-igda. Kay Lunes abot Bernes trabaho, ay di man siya kapoy kay galing ko drama ko didto pero sabi tong murag kulang rang. Sige ihigda-igda kanang maglingkod-lingkod rang. Kanarakas balay ba kana maglingkod nga pinatabikang bitaw kanang narakas basta ka na normal na jud kay ba kanang magtabi kang imong tila lang bangko kanang dili para sa kanang magtrabaho ka ba nga kinahanglan imong lingkod kuan jud gayo ana kanang lingkod jud ba dayon kuan din na wala na ko damha nga naabot mi diri karon nahubog ko nabuyod ko magaluto akong una-una nagaluto akong una-una kalain kayo gada kuan mo to sa murag late atong paniudto no sobra ka late na dayon sa pa Late pero yung gulpi. Gulpi hurot yung sudan kanon pod hurot so far mga tanatog 2/3 ako ang bahin atong kanon 2/3 lubat ako 3/4 1/4 ako. Hala kabutol na kong math charot ito kabutulan ako Mat. Sobra ana madagay kog kwinintas utang. Shout out sa among giutangan. Shout out sa akong among giutangan no. Salamat kay sa pagpautang and sa sunod na po bangutang gihapon mino. Uy giurot na nimo. Basta katong kapautang nako salamat kaayo. Mobayad rami. Mobayad rami makahuna-huna mi no. Kapag dili pasensya ra usa kay COVID pa man. Nya kuan pod kanang nahubog ko kalain kaayo mura kong nabuyod. Promise. Dayon. Huli ka, pero di ka kulong. Yorot na mo nang ako ang chaser. Wala na, norot na. Wala na dito. Wala na. Picture Dili ta madugang kay.
Ulit pa ta. Gani, layo pa. So, igo-igo ra ba ka na? Sa atong Pangpainit ragod, pampainit, pampasingo sa ilok. Hindi kang ikaligo guys, pero sad to say, mahadlo kong maligo. red tide. O red tide po, dayon. Koan, you know, girls rin makarelate anang red tide. Dayon, asa ba? Kanang, mga picture-picture na meron. Maula pa may mo posing kay naay mga tawo, no? Mga ulawon kay mi mga taga-bukid mo gud mi. Ya. Laina no. Nabitang murag feeling nimo mawa picture ka diha mo, murampa ka dasto nga nya. Murag tanang mata ba nang nilantaw nimo, murag gitulisok nga kadako sa imong utang, murag ingon anak ba, no? No? PC. Pamahig na. Oh, personal question. Pamahig na ka, mauli na ta. Then, guys, mag tutorial pa. Last shot. Akong madam. Munang. Manglipos na ko kay magkuhan pa mi. Ako sa picture. I hope sunod nga laag na mo murag vlog na madagay ninyo. Kana baga nang para nang uban bitaw. Kanang vlog magkukunuhay ni practice sulay-sulay ra gud mi. Basta dag na ay mga 5 ka view ani. O di mag-celebrate ta, di ba? Happy 5 viewers. Oh. Gani. Kanang ma-appreciate ra po na mo nang ulan taw ani. Dayon kung na may mga question, na may mga pangutana kabahin namo. So please don't hesitate to comment sa ubos, no? Dayon, sa pa? Maura? Unsubscribe my channel. Dili, just follow and like and share my video sa akong page. Tonya, just Tonya. So, mao na siya kung gingan like Tonyang, just Tonya kay kung ibutan ako Antoinette Marie Babor, murag kalain no? Kanang kakuan kaayo, kanang lain na kaayo. Isya bagay. Dayon. One time, nagama-gama kog page. Akong gisulat ako ang kuan, ngalan, Kangil Adman. Tinangit akong lain. So, mostly manggod sa amo dito sa bukid. Kaya lang itawag na ako kay Tonyang. Dayon, Tonyang rin lang itawag na ako. Kay, ganahan silang Tonyang. Ano dagay? Pero okay raman po ko. Wala ko masok ko nila nga. Gitonyang ko nila. Happy rapod ko Tonyang. Tawagon ko nila. Ganina bita, naglabay kog basura sa amua. Naay usa nga taga-bukid sa amua nga niagi ga motor. Iya akong gisinggitan. Siya Tonyang. Laraw, nalipay rapod ko. Nalipay rapod ko. Gina ko na Tonyang. Mura to. Guys, then yung PA. Oh, so ang PC di na siya PA, PC na siya personal collection sa mga basura no. Kuan, na picture me dayon. Please. Natawa mo mga picture kay nindot kayo among picture, promise. And This is the end of our videos. Bye. So, daghang salamat sa paglantaw and share pod. Basta hindi ganahan ka, i-share ra pod. Ay ragkaulaw, okay ra dyan namang i-share ninyo. O kaan kanang comment mo sa imong mga question kay para matubag nato sa ikaduha nato nga vlog, mugna vlog number 2. Saban ang 2 1 man eh. Then 2 mugna vlog kanang saba kanang mga question ninyo. Ako ang tubagon, amo ang tubagon sa akong PC. Oh, diba? Gapa kayo kong PC. Shots at ta. Cheers for our first vlog. Charot. Mugna vlog. Sige na pa ba na mag-picture sabi. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching our video.